Nay! Okay, challenge, Nay. Okay, challenge. Sarin! Nay! Okay, challenge, dali, gali. Dali, Nay. Dali pa! Yok! Dali pa, dali! Dali ka, dali! Chok! Dali ka, magsalida lang kita, dali! Ay, pwede sa namin lang kita na yan, sa Nay. Ay, mahulog na! Ilan? Ilan sa akin? Yan yung isa. Hidop yung maya. Dali pa! Challenge sa Chok! Dali ka, dali! Dali! Apa? Challenge. Dali ka, magsalida! Yok! Isa. Ay, ito naman ay. Challenge. Si nanay lang. Nag-challenge si nanay ko. Pila daw pa na siya ka-oras mag-mintin o ginata. Ayaw! Yawa! Hoy! Visit ka na pa! Ayaw! Hoy, ay kumuli ka ron! Mahulog! Ako na. Challenge. Kumuli ka ron! Yawa! Si nanay. Pangitag paagya nanay nga makuha naman ni mo na. Punta! Nay. Ako na kong pagi. Pag inanayan ako ko nanay, huwag mong muli. Mahulog pa ni! Oras? Pangitag paagya niya basta makuha ni mo. Huwag ni puti! Andi ko bahala ka dia. Oh, sige mahul. Yawa! Kali ko kuha ni kong yating na. Oras ya. Dili man. Dahil bangko! Hoy! Bangko! Dahil bangko! Dahil kong buhaon bangko! Ay bangko Bangko! Bangko! Kato kato. Yawa ka kako yan! Bangko ba? Bangko! Bangko talaga din eh! Kapag ito buhaon ka ito na bangko! Kato! Kato ka! Yaw! Galing ka! Galing ka! Wala, ganyan na ako mag-ball. Lakot na ang bangko. Tawa ka kapoy, anis. Birat na bangko ko. Ito gamay na bangko ko eh. Ito. Ang pas. Well, kuray. Nay, ikaw mo pilit man na nay. Mo pilit. Mo pilit lagi nay, mo pilit. Mo pilit lagi na. Di lagi. Mo pilit lagi. Animal mo pilit. Naiyak ko. Ikaw magod akong isagong pagbangkaw. Yatik sakit sa kong ilo.